Hello mga ka-listeners, good afternoon. Oras mga ka-listeners, alas 5:32 sa kahaponon mga ka-listeners, no? Og mag-upload kita karon sa katapusang sumpay sa drama no nga Lone Ranger. Ya, pasensya kay nadugay-dugay gyapon ta. Saon kay daghan magkuan mga ka-listeners ko, daghang problema nga nakahasol ba. Munang di jud ko ka focus halos pila na kaadlaw nga nasayang ba. Dala ko isulti nyo, no? Ang problema kay maapil mo sa stress. Nga, mo na, sinsa lang kayo mga kalasinas, no? Nga, kuhan, na tagdugay na ko maka-upload. Kay, mga makasabot siguro itong uban nga, nakasuway yung mga problema ba nga halos bitaw, kuhan, maghalos kada adlaw na ba. Wala nga, di yun makapokus sa trabaho. Pero sige lang, padayon dyan punta mga ka-listeners, no? Ato gining humano ni atong mga drama nga nasugdan, no? Una nga, hindi pa rin mga ka-listeners magbasa sa yung comment dahil. I-shout out na ako dito ng uban mga ka-listeners kay mga niagi pa maning tuig pagka kuan, no? Na uban anay pagka December pa, katong mga Pasko pa ba? Shout out na lang nato dito mga ka-listeners ng uban. Nga, kuan, ang uban basahon katong mga bag-o, no? Pero sa ending nako tiwason lang magbasa kay daghan-daghan man yun na usa ba kutob lang sa madala sa pagbasa, no? Ang una atong basahon si Boyet Kibitis, no? Boyet Kibiti Senior masyon sumpay magutan mga ka-listeners, no? Nindot kayo ang limbo. Hinaot ma-upload po nimo ang ginapos sa tanlag idol pa shout out day ko. Shout out nimo Boyet Kibiti Senior, no? Salamat sa imong pagpaminaw, no? Nya wala ko ng drama nga ginapos sa tanlag, pasensya kayo, no? Nya si James Sabuero Tagdugay Tagdugay din nahimo manggay ni nga kuan GUI Tagdugay Tagdugay lagi ka maka-upload sir sa mga drama pero okay lang samot na ang mga karaang drama ang imong upload makamingaw kayong uban drama na imong i-upload human na ko hindi sam ni amo na siguro kag paminaw, no? So sinsa na di ko kaklaro sa mga comment, no? Nagkuglaktaw, no? Salamat kayo, James Sabuero, sa pagpaminaw sa mga drama. Si Analisal Abrasado, makalagot yun ni si Tiray. Naminaw siya sa uyo ang hugot. Anya, si Gisa Abihero, ingon ana daay na idol, og si Kasuko, permi init ang ulo, makapunot dahi sa agtang. Mo siguro di ay ako agtang pila na ka-layer, bugoy ni mo idol ha. Mura nga na ginungdan kining sige kang gisapot si Kasuko makaidaran og sayo, no? Napada siya comment agoy kanos apa ka ang episode 7 na idol. Excited ko lang kay maura jud ni ako kalingawan idol sa dinhi Saudi. Salamat, no, Gisa Abihero. Nya nakatawa siya tong gisulti nako nga makapakunot sa agtan ni si Kasuko. Mao bitaw na mga ka-listeners, no? Nya si Blin Mix Vlog laban lang idol. Salamat Blin Mix Vlogs, no, sa imong kanunay pagpaminaw. Nya si Almir Kaputol, sir pwede i-upload ang drama nga ang title Tiguang, ang nagsulat si Fermin Collientes Gomez. Salamat daan sa pag-upload sir. Pasensya kayo, no, kay ganahan ko ning dramahan ta pero sa una ko ka record ani kay trabaho pa kog mall ba sa una niya. Naka-record ko ani murag duha ka episode pero di pa gyud ingog kuan katapusan. Okay na tato na record pa na ang mga sinugdanan og katapusan kay view tong drama action pero wa gyud, no? Makapa-play man tingali ko pero intro ra. Introduction ra sa mong drama kay wa man jud ako ni ma-record sa una kay tungod sa busy ba sa trabaho, no? Pasensya kayo Almer Kaputol, no? Si Marisa Wenceslao Ilaida,
salamat idol way sa paya no. Nya si Annalisa Abrasado nagkatawa rami na lingaw sa Jack in Puy no. Nya si Armer Kaputol gihapon, sir pwede nimo i-upload ang drama nga X Kingdom, salamat daan. Libog ko ning mga pangutanaha X Kingdom, mo ko bantay ng drama sa DOHP. Pasensya ka no, wa jud ko kabantay ni sa DOHP nga drama ni X Kingdom. Pasensya kay Almer Kaputol mo naapilain nag comment ani mo kay baw is ani nga kuan na wa mo kakuan sa DOHP gid ani. Lipat ningali ko or unsa ba no? Nya si Buyet Kibitis Senior ninduta sa istorya ning limbo ay murag kag nagtan-aw og aksyon nga mga salida. Hihi. Mao gyud aksyon bitaw ni murag si kuan ba si may pagkadating ni Black Widow ba kanang nagdala sa Lucy nga salida ito action no. Mura-mura no. Mura-mura ni siya si kuan sa wa tay ibase og salida gid ba. Murag si Black Widow no sa Avengers. May kay sa martial arts. Nya si Saisi Morales, kumusta idol? Okay naman gyapon no, nalay mga problema mga medyo nadugay-dugay kita wa kay ko ka-focus og edit tungod ani mga problema no. Ako na lang isulti nga family problem no. Na hindi na nako klarohon pa basta kay naras pamilya nga problema mga ka-listeners ba no. Una nga labat kay sa ulo gid ko ka-focus. Pero maningkamot gyapon ko nga maka-edit kutob sa mga kuan makaya no. Nya si Gisa Anura, hi Sir Jan, karon ra ko naka-watch musta naman siya. Atong amigo nako na okay na no na kagawas na no. Nya kuan medyo nagliwang lang gid siya kay tungod sa iya. Taon po siya na ospital ba no. Si Marisa Wenceslao Elida, salamat tol paabot ko sunod part 6 from Saudi. Chico Malo no, na-upload atong part 6 no, nalipat ko nadugay kog basa ni no. Ang part 7 na po itong atyan mga listeners. Thanks idol, always ko naminaw imo drama, ikaw best drama vlogger from Saudi, God bless. Salamat kayo Marisa Wenceslao Elida no. Salamat kayo sa pagpaminaw no diya sa kuan Saudi. Nya si Say Ragasa Ginoo minaw sa Salintin drama dai no. Salintin drama. Nya si Buyet Kibitis Senior murag ilahan na ning mga comment kanunay ba. Pa-shout out ko migo Lone Ranger og Chico Malo og Munyeka pod migo. Avid fan ko nimo migo. Una ko paminawon kung nako sa work o kahas nasa balay migo. Salamat kay Buyet Kibitis Senior no sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama. Nya si Gisa Abihero ay salamat na jud part 5. Salamat Lods. Way sa paya no, Gisa Abihero, salamat po sa imong kanunay pagpaminaw no. Og si Brenmix Vlog, ayos minaw sa part 9 sa Lone Ranger. Nya si Jeffrey Tongko, hello po idol, pa shout out po kay Boy Celio Group og Team Cebu na mga gwapo idol. Shout out po ko idol. Shout out nimo Jeffrey Tongko no og sa imong Boy Celio Group og sa Team Cebu dai no. Mga gwapo ko no. Gi-shout out mo ni Jeffrey Tongko. Si Marisa Wenceslao Elida, salamat idol way sa paya no. Nya si Gisa Abihero, hello idol, salamat jud sa pag-upload sa part 4. Ako jud ni gihuwat idol. Salamat kay Gisa Abihero no. Pagpaabot sa Chico Malo. Si Raymond Dulumokso, salamat sa mong sumpay idol dyan, makalingaw. Salamat po ni mo Raymond Dulumokso no, naminaw sa Chico Malo. James Sabuero, ikapila na episode matapos kining drama ha. Sa Chico Malo, mga kuan siguro 12 ka episode yun. Tanawon na to no. Mga banana ko mga 12. Ang katapos ng sumpay siguro no. Nya naka-upload na matag 7 ka part no. So napay unom. Nya si Annalisa Abrasado, thanks idol sa sumpay way sa payan no. Nya si Kanisha Valiente, salamat idol way sa payan. Nya si Saisi Morales, salamat kay sa paminaw Saisi Morales no. Happy New Year pud nimo. Si Bianca Camille Madrid, I don't know. Ako siguro maglagot sa ilang ginaingon nga ang pulutan ipagawas ang dila balihibo sa ilong giatay. Expression no ni sa kuan ni Garrido ni
iyang partner. Anya si Dudong Rimadavia, Sir John, paki-upload pud ang drama nga Bastonero. Wa gyud ko aning dramahan gid. Pasensya kayo, no? Iman na, nagbasa na ako sa niagi din, no? So, dinhi taman mga ka-listeners, no? Tiwas sa og basa sa human aning katapusang sumpay, no? Sa Lone Ranger. Di tabaglangan mga ka-listeners, paminawan niyo ang katapusang sumpay sa Lone Ranger Part 11. O karon mga ikalandi ang katapusang sumpay ng atong sugilanon na Lone Ranger. Yan na kita sa Puerto Plaza. Dinig ka lang. Kaya din ako. Okay. Okay na ba kining akong gisulong? Okay na. Nanayo sa kabayot, nga naglakaw. Naapaduso sa kalingkuranan. O nagdaog kamay nga sako. Nasama sa sugdanan sa bukas may. Mauna ba ka na? Mao na kini ang giingon ni Kokoy. Nanang bayot. Di pareho ko na ang atong kaupang payo. Tuwa na paingon. Very good. Good. Wa pa pa mo magkita diha sa imong naibatakan. Tuwa na. Nilakaw na ang bayot nga. Nagda sa sako. O gibutangan na sa lingkuranan. Kung gibutang na sa lingkuranan sa plaza. Nara diya pa doon ang atong sakop kabayo. Yes. Nakita ko na. Paspas nga nilakaw. Good. Na, doon na lang ang bayot nga mupunit din. Mao na ka na ang butang. Agaon garido. Gipunit na. Kana, mao na ka na. Oh, uy! Tunay laing bayot nga nagdagang. Padung sa gibutangan sa butang. Oh, unsa. Oh, uy! Tunay motosiklo nga nagpadong. Ugoy! Ang bayot nga nikuha sa butang. Daling mian ka sa motorsiklo. Unsa. Draco! Ni palayo na ang motorsiklo. Ug ang bayot nga niabot ni aksyon og ni aksyon gukod sa motorsiklo. Unsa. Animal! Ay sige unsa ni ha? Kinsa man itong bayot? Ha? Unsa. Oh, animal! Gugtunta nagsakay sa motor. Tuwa ka niya ang sako. Dili tuwa tong tao. Balhibos ilong! Animales fuertes. Narang sakira ni Garido nga nagugod. Ako nang ubertikanan makakita siya sa akong abilidad nga tunay kong minaban kaniya gukno na ko katong kinsa man ka to. Niya hapit ako maka-overtake ni Garido. Og tatuarang motorsiklo. Layo-layo na. Layo-layo na. Sundan ko siya bisag asa sila. Og nagsunod sa nga akong mga kauban. Si Draco na ito naka-overtake na ko. Uban sa iyang mga sagop. Unom ang nagsunod kang Draco. Sa ato pa, pito silang tanan. Kinahanglan niya makuha ang maong sako. Yagisudlan sa butang. Kay minilyon ang kantidad niyato. Wiset, balhibos ilong. 100 million plus ang balor niyato. Wiset, ganong naingon ini. Asa kita paingon, Django? Diretso sa kapulisan. Unsa? Pero dili din sa sunod nga lungsod. Ha? Nga naman? Maniguro lang ta. Kadili konektado ni Garrido ang kapulisan sa Pikas lungsod. Django! Murag doon na nigukod na to! Pagkusgi ang pagpadagan sa motor.
Pakuski pa! Okay, ni Apap! Kung kinsa man kamo magkaraana mo, mamatay ka mong mga buhanga mo. Gukdong na mo, bisag asa pa mo. Ha? Bisag asa pa ka mo maabot. Di na mo lungan. Ug, nagsunod sa bagay akong mga sakop. Buset! Layo na kining among naabtan. Murag lapas na ni sa lungsod. Niabot na sa pikas lungsod. Draco! Draco! Gaon, Garrido. Unsa man? Nagkaduol na kami sa among gigugod. Pusila! Patya! Kung kinsa magana sila. Patya! Nakadungog ka! Patya! May ragyon nga gibutangan akong headset nga akong cellphone kay siguro kayo nga manawag si Garrido. Kung katong among kauban nga payot, mapitay ito na mo. Hinay og lihok, naunhan sila yung payot. Pero kinsa siya? Nga nung gikuha niyang sakong nagkisubdan sa butang. Ano ba? Murang nahibaw siya. Nagkadool lagi ako sa motorsiklo nga gisakyan na rin payot kami kuha sa butang. Nagkadool na. Mando ni Garrido nga patyon. Patyon kamo, patyon kamo! Uy, si Jennifer. Halo, Jennifer. Usay duyo. Asa na mo, ha? Ayaw pangutana. Naglagot ko. Balhibos ilong. Nga naman! Ayaw lang pangutana pa. Balhibos ilong. Letse. Samok. Django! Tanaw na ko sa side mirror! Murag nagkaduol na ang ligukod na to! Oh, Shere, Usay buhaton ta! padayon lang sa pagpadagan. Murag kita ang gipusin. Ikis-ikis ang pagpadagan mo sa motorsiklo. Oh, Django! Sige, kay mo bawas ako sa pagpunting karela. Sige pa! Padul pa ka mo! Padul! Buang may bawo sila. So piligro magpaduol kung mayo sa buang ngano kang magpaduol ko may armas na ba sila. Nga kumakauban nga kumakasakop. Wasan mo overtake ang mga hanggaw. Kanunay lang nagsunod ka na ako. Sinyasan ako kining silang mga kanahan. Una mo mga litse! Overtake mo! Mga hinampak mong dako! Una mo! Una! Kana. Gubat ko na. Kamoy pa ko na. Kung dili ako, mga litsi ka mo. Patya ninyo! Ang atong ikuod ka payo! Patya! Wala kay sila ni Paduol, Django. So asa kita paingon? Sa presintos kapulisan sa Pikas Lungsod. Wa ko mosuhito. Magpangutan na lang ta. Sige, pas pa. Oh! Ikis-ikis ang dagan. Oh, Django! Karon, ako nasan. Way hunong pagukod sa ko mga sakwa. Murag, tuwanay na kauna. Nagkanuulag maayo sa motorsiklo nga gisakyan sa payot nga mikuha sa butang. Kuso kayo mitagan ang akong sakop. Tuwa.
Ni pabuto ang gigukurog, ang motorsiklo sakop-sakop nga misa liring nilimbarok na igo di ay nga akong kauban sa dihang gipusil kay animal. Wa sila muno sa pagukod na to, Django! Pasagdi sila! Django! Nganong mihunong ka? Flat ang ligid! Unsa? Ug nagkaduol na ang mga suga sa motor nga nigukod ka na to. Tuod, Cherry. Usay buhaton ta. Musugot na ba kita nga patyo nila? Ha, Django? Suklan ta sila. Kung mao ka na, magpasalipod kita. Dali, Cherry. Imo na yung usa ka pistola. Di ay ako. Dunay nag-una nila. Naigo mo siya. May laing motorsiklo. Ako na sadya. Yun ay ang ako magkauban ang tulo balik sa ilang agi. Moro ko. Nganong namalik sila sa agi o sa hinugdan. Mga kanan! Hoy! Nganong namalik mo sa agi? Di kang balik ang batay matong Nulong nila. Sulipon na yun. Tangan, me. Hindi po sila una mo. Duha ka buhok patay. Unsa? Hindi na po dayo. Patay niya, me. Hurro, tagkamatay. Animal! Unsa o na ito pag-atubang si Garrido nini? Ingo lang. Nga. One na to, Babsi. Simpulo na. Unsa? Malhibos ilong! Paglinya ka mo. Linya! Nagtuo mong beer bonus, mga inutil mong dagko! Moab! Aray. Ikaw! Moab! Mugikaw! Ikaw, bago ka pagtupi! Moab! Mahadlok lang ka mo sa usa ka bayot! Bitayon tong bayuta. Bitayon nun. Nganong nauwahi ang bayot kay mong gisugo, Drago? Ha? Manay depresya. Panggaw tong bayuta. Panggaw daw. O kinsa ka itong mikuha? Ha? Kinsa ka itong mikuha? Huwag ko may baho. Kinsa to? Nganong Huwag ko may ingon og sa giplano nila. Bitaw no? Kay human og kuha. May motorsiklo na yun. Miduol sa bayot. Mihunong. Ug daling ni sakay ang bayot. Kana. Mao kinay akong nalipkan. Ingon og salibaw sa atong gikasabutan. O kinsay nahibaw? Mao sa na ang pangutana. Kinsay nahibaw? Sa ato pa. Dunay traidor sa atong mga sakop. Tugaan ka mo. Kinsay ni traidor kaninyo? Ita! Wow, Noy. Uy, traidor na to, O ganong dunay nahibaw sa kalihukan. Kinsay nagbulilyaso. Kadadang. Dili ka tong nagkukoy. Si Kukoy. Walhibos ilong. Kumati ko na ba ko? Sadang nagsultihan rin mo. Ha? Mamondra ko. Paduol na ba to? Ha? Gibadlong ka dito? Murag doon sila. Wa ko'y laes ang ginunahan. Kaysa diyang nagsabot kita niya dili ba, diha mang kato si Kukoy. Di ba? Si Kukoy? Oo. Posible. Mahawa na. Siya ang nitraitor sa itong grupo. Siya? Si Kukoy. Kukoy. Usa karon dayon. Pangita si Kukoy. Ug tad-asa kong atubangan si Kukoy. Pagdali! Usa pa'y gipaabot ninyo. Palihok na ka mo! Asa na to pangitaon si Kukoy?
Bisag asa! Sige, sige, sige. Pangitao na to, Skog, eh. Sige, liyog na ka mo! Liyog! Liyog na mo! Liyog! Sige! Ug ang minilyon nga butang! Nahanaw! Oh, Garrido. Oh, paibaw lang tingalis, Mr. Black. Kalitse! Panilngan ko niya to! Usad! Nabulilyaso ang imong negosyo? O Jennifer, tungod kay tunay ni traidor, O kinsa ang traidor? kadtong kukoy, Si Kukoy? nagduda kami. Yan ay kadungog ka to si kukoy sa mong panagsabot ni Draco. Mauna diha. Inyo pa bitong buhi tong kanahan? Giingnan ti ka nga ihawa na lang to si Kukoy. Di ba sa kamusugot? Kay papaulion gid nimo aron pinaagi niya mahibaw-an og makuha silang Django o gatong Cherry. Nga, ang imong tinada mo rin nagis bambira. Mabina! Tinood ka na! Tinood na! Pero dakong sayop! Tungod kay nabulilyaso ang inyong gimbuhaton. Ipapangita na ako si kukoy. Hello, Badyan ko? Oh, may Kukoy. Nilampos kami. Nakuha na mo. Unya, kung sinikita nyo, nga sud sa mga sako. Unsa-unsa. Mabit-bitra maong sako. Huwag ang suod na ini. Mao ang iligal ka putang. Mo ba, Badyan ko? Kung mapunta ni sa mga tao, ilabi na sa mga batanon, siguro yun ko, nga mayabag yun ang ginaginabuhi. Unya, asa man na naman butang? Ha? Ha? Ako nang i-turn over dito sa kapulisan sa laing lungsod. Unsa? Ug isultihan ako. Nga mauntag ka to ang gihagbong para kang Garrido. Mo ba? Unya, nakailas lang nimo. Gidono lang ko nila. Ug may suwat nga akong gisukip. Nga ang tagiyan na ini, mao si Garrido. Badyan ko. Daan pag ko. Smuggler gid ni Garrido. Pero dakong kapakyasan lang na angkon karon. Tugay, mato pa ba Django? Minilyon ang katidad sa mambutang. Mirisi ka Garrido. Gaba na nimo. Magkinagot. Dili ko magkatugin ng itabuha. Dili gayon. Daghan kag ulilyaso karon Garrido. Malhibos ilong. Murag nagkabanga ka. Ilong Jennifer. Ay kung si Kaya Leche! Uy, Jennifer. Naglagot ko! Pulutan. Pulutan. Marukoy kag yunahan ko nimo. Ay, may nag-text, oh. Uy, dindikan. Ning maong text, ha? From Police Station 15. Oh, sa bigas lungsod na. Basa ha. Sir Garrido, may gi-turned over dere nga illegal nga butang. Ug imo kuno kini. Malhipos inong unsa. Niyapag na. Ha? Ngano ko na ang kuno na nimo, ha? Unsa? Ganong ang kuno na ko, ha? Unsa ko dere? Ha? Ulol? Siniswerte sila. Sa ato pa katong inyong gisugat, tuwa na di karon sa kamot sa kapulisan. Malhibos inong. Tawagan ako. Kung tawag nimo, unsay katarungan mo? Pasabto na ko sila. Yawa ko'y butang nga illegal. O kung doon na may nitumbok na ko, ana. Kung doon naman, maulang tingali nga gusto nilang gubon ang akong pagkatao. Pasabta og maayo, kay tingalig tumpahon kanila. Makigubat ko nila kung nila ka ng buhaton.
Wa gid ko masayop. Sakto gyud akong pangagpas. Illegal nga butang ilang gisabutan. Ug mato di ba Django? Minilyon ang bili. Sa sulod na tumang sako. Kompleto din sa tanan sigarido. May esinda. Yun na yung mga tulisan ng mga sakop. Doon na pagila yung negosyo. Gustong instant money. Pero sila sa Django. Asa ka sila ron? Naabot ko diri pero wa na sila. Nibalin sila puyo. Tawagan ko gani be. Magkita lang ta ugma bay kukoy. Asa bay? Kanang safety ka. Sige, okay. Mauli lang ko sa amo bay. Unsa? Mauli lang ko. Pagkikasabot ko. Pamutugan ko na asa mo karon. Maboy kumpiyansa. Bay kukoy. Maboy kumpiyansa na ako. Kay gikan na pagos lang karido. Kasi nagtuo mo nga, kakampi ko nila. Oh, dili sa ingon ni ana bay kukoy. Kay kuan mo gud bay. Kay niuli bigyan ko diri. Pero pag abot ang wa mo, Naniguro lang sa mi bay kukoy. Ibasin og sundan kanila. Matultulan nila ang among nahimutangan. tama ka. Pwede ko. Tama ka. Gisundan kitinood ko. Mao ba? Matignan ako. Gusto ko butisog pauli. Gilipat ko siya. Siyan sa akong isunod. Gisunod rin ming duha. Misibat ang hanggaw. Mao ba? Kung maulim ko sa amo ba basta nagkapuloy ba ko ninyo. Nga, tunay tang amigo. Sa kasakit o kalipay, sa kakuyang kakulba, nag-ubanta, di ba? Sayod ko ni ana bay. Dito ko gusto mabiya ninyo, pero pasin po, natungod ako, madiskrido mo. Bay kukoy. Mas may tingali nga, mabauli lang ta. Ha? Magpalayo lang ta din eh. Kalimti ito nyo tinguha. Ha? Tanan ako ba lisod lumpagod ang persa ni Garino. Dili mahimo bay kukoy. Badyan ko. Gisugdan ni Garrido. Tapuson ko. Badyan ko. Pero, bay. Pero, Ibulungan ko ang mga sanga sa daw kahoy. Ah. Ug ang sunod, mao ang pagputol sa iyong mga gamot. Hapit na maluka ang daw kahoy bay kukoy. bay Django. Kanang mao si Garrido. Muuli na siya. Nananghid siya nako. Mao ba di ay? Oh, dili ta makapugong niya. Nagtuo siya nga ato siyang gilikayan. Dili man tingali. Ipasabutan ako siya. Okay na lang. Labing maayong muuli na lang siya. Aron dili siya maamong. Uset! Malhibos ilong! Naunsa na sad ka? Huwag yun nila makit si Kukoy. Wa ka ba di kontak niya? Aduna. Aduna ko'y kontak kaniya. Bogo! Bogo! Aoy! Jennifer! Ayaw pag binugo, Garido! Gamitan imong utok! Kadugay ko bang nakahuna-una? Siya magkagituhuan ninyo nga nag-traitor, pues tawag ka siya. Diskarte, Garido! Diskarte! Okay. Hey! Naingon lang ko din eh. Tungkol kayo naglagot ko. Pulutan! Pulutan! Si Garrido ning nanawag. Tubagon ko ba ka? Di lang. Bahala na ka. Dili ko tubagon Garrido. Nagtuo na bigyan ko.
nga imo tong taong nagsunod ako. Balhibos ilong! Wa yun tumaga! Nahurot na lang ang pagting! Ayaw paghunong! Texi! Lingla ha! Kumpinsi ha! O sa may magkakumpinsin ato niya? Ha? Di ba? Masyador man to siya? Oo! O kay masyador natural mang warta, di ba? So, kwarta ang makapadani. Balhibos ilong! Correct! Uy, may message. May text. Wala. Gikan ka garido. Unsa kay gitext ani? May basahon ko ba? Dodong kokoy. Gidodong. Gidodong monggo. Apa dayon ko basa bi? Dodong kokoy. Kinindot mi na eh. Doon ay big time derby nga akong apilan. Mamalihog ko nimo sa paghatod sa akong entry fee. Og ay kabalaka, doon na kay suhol ini. Dagi inota lang 5,000 pesos. Kagamay. Ulin ko eh. Baslan ako. Balhibos ilong! Muli di ko na siya! Gamay ra kay imong gi-offer. Dakilang ka. Tawag ka na ko! Nawagid Sila na kinahanglan ako. Pa-pressure ako. Hello? Dudong kukoy! Unsay dudong? Unsay dudong? Uy, nasuko ka? Tingaan sa tanim mo. Ang dudong nga ako. Sa ulog-ulog ni. Ay, dili, uy. Namalihog lang ko. Lagi. Ako, di na ko madaginot, anak Sir Garrido. Mag-abot niya tas derby, ha? Ha? Ay, ikaw ra magunang akong isaligan ron. Dudong kokoy. Dudong kokoy. Ikaw ra lagi, dong. Tungkoy. Sige. Kundi mangyot ka, okay na lang. Pero, muli naman ka. Ha? Muli naman ka. Oh. Pabaw na lang ka. Di akong giandam nga 50,000 pesos. Ha? 60,000? Pida, sus kini mo, kagini mo. Usa ba kaniya? Huwag ba kung kita, di mo kayo niya. Jackson ka, di apalagi kas akong duol. Okay, sus, di duta gini mo. Api ko magpagkitihon ko ni mong Unsaman? buhagan ka. Unsaman? Ha? Ha? Unsaman? Ngano man? Ngano? Unsaman? Unsaman? Ay, di mo. Asa nakukuha ang 50,000 pesos, ha? Asa? Bisay karon na yun. Wa pa may alas 11 gabi eh. Ari ta mag-abot sa usa ka imnanan sa lungsod. Mag-abot Tabutan na gini mo. Oh. Agaw ka rin pus. Dapit papangig ko, dapit am. Ayuh, Ha? di ba? Pirahan ko mo sa papangig. Di hagkan ka. Butan ka. Karon na yun. Mulugsong ko. Makita ta. Very good, Kukoy. Magpaabot ko, ha? Bida, pus, gini mo. Sa matukon ko ni mo. Di. Kunsa? Ay, yung pamakak, ha? Ha? Ayaw gida? Kebna. Ha? Magpaabot ko, Dudong Kukoy. Sige. Dungkoy. Sige, karon dayon, Dudong. Magpaabot ko. Sige, magpabot. Karon dayon, Dudong Garrido. Ay, mulugsong ko. Mag-abot na ta. Agaw ng Dudong Garrido. Salamat, Dungkoy. Simita, sus, gini mo. Oy, sus, Garrido. Diyan ka magyunaon-naon, gini mo. Sige, bye na. Bye. Suko ka? Wow, bye. Sige, bye. Ay, asa pa ka na. At taga ko 50,000 pesos, isip pa baon. Kain lang, anak. Karoon na yun, mulugsong ko. Pero yabag na. Asam di may magkita. Miingon siya nga, mga imnanan kong lungsod. Dagar bang imnanan sa lungsod? Asa ka?
Kung mauna, mo ka nang hikayuna, siya ang himo ang paon nga makuha nimo sila si Django ug si Cherry. Jennifer. Yun na. Nanawag si Kukoy. Tabaga! Hello? Kukoy. Pagklaro? Bida ni mo eh. Gusto ba itong laron? Asa ta magkita, uy? Dagay inanadas lungsod. Asa ta magkita, ha? Uy. Ha? Asa? Okay. Anha sa Buris Imnanan. Boy. Laro ha? Buris Imnanan. Ay! Lagi ha? Sige na ito kita. Boris Ibn na. Mga pinang minutos, kikan karon. Sulti! Mga 30 minutos. Okay. Sis, kaya ba ni mo kumutos imong naong eh? Uy. Sa pagtuunin mo na ako, Barbidal? Ha? Ni aling pus ka nung naong naong. Nga naman. Pus, dutraksiyon lagi. Ha? Agi pasalamat ba? Ay, kung ulig-ulog hanggaw. Di ni ulog-ulog. Klaro kayo, Kukoy. Kung mauna, ayun na lang. Sige, bye. Hello, Kukoy. Hello. Bye na lang. Ulog-ulog mo ganing ako. Bye. Ay, magkita lagi ta. Sigurado ka? Siguro. Magkita ta. Okay. Bye. Bye. Unsa na, ha? Madayon ang among panagkita. Mukuyog ko. Oh, ganyan. Kaya mo na. Kaya ko na. Makahimo na ko sa pagpali sa liog atong Cherry alias Black Flower. Naaba ka sila skarido sa. Mao naman yung Boris Imnanan. Ay, Boris Imnanan. Asa ka sila? Kaya sila dire, Kukoy. Uy! Uy, Dali, sunod ako. Ipatangan bagi ko di ninyo. Ha? Whitey? Asa na siya? Asa si Garrido Whitey? Kukoy. Ayok siga-siga na yung mata. Mulugsot na. Ala, kaon una na ay lami kayong pagkaon. Adubong buntog. Uy, buntog. Nya. Na ay panga. Uy, Nasa'y putsiro. uy. Kaon una. May pagkinibuntog mo ikiputsiro. Ay! Ayab ba. Sumul na pagkaon na eh. Anda na ko na. Mau ba, Kukoy? Gusto kong pulutan. Pulutan! Ha? Hoy! Di na mo, ha? Di na mo ako ipakaon ni mo, Kukoy. Dila ni Jennifer hanggaw. Dila na kuhaon ko ini. Hanggaw, ha? Ayaw, ha? Sige. Mag-inom ka ta. Naungita ko pulutan. Abuang. Og ikaw sa Jennifer, purbida biya ni mo. Tumatik man ka. Uy, mo pagawas mo sa dahin kasi mong dila. Nangita man siya og pulutan ko. Ay mo paginanggaw. Usaman, mukaon ka, Kukoy, o dili? Kayo, ipaputos ko lang eh. Isumula nagikuan na. Pero tilawan na nato ha. Gabaan sa niya tas grasya. Ako kung maon, hala. Habahab, sige na. Kao na. Karon, klaro nagigkaayo nga sigarito. Mo ipangus sa Scorpion Gang. Iplano ko na. Unsaon nga magkatagbo na ang among Dani Garrido. Ngaway sa gabal. O ganus na pa. Paabot lang, Jerry. Nagliho ko. Sa pagkakaroon, mamahuwayo na ta. Okay? Mga tuog na ta. Katuog na lang, Django. Manamtag kaon, ni kaon naman ko.
Ato na ko ha, agawang garido. Adto na ka. Oh, nya saman. Saman? Ato na ko, nya saman. Siya saman. Asam ta. Suko ka? Ipakaon pati Oy, ka? nakita ko, di ba, ang imong, asa naman itong imong ipabaw na ko, ha? Adto na ko ihatag dito sa kinan. Dali, Kukoy. Nganong adto pa man dito? Diri na lang. Di pa ba ka magkusibo nga bilbuang ka? Kinahinam na ko Ha? ta. Diri na lang. Iskit-kiton ko ni mo. Dili ang porta ba din? Sasakyanan lagi! Gahi ba ni mo? Ayaw lagi. Gusto kayo na? Dili. Ay. Ano ni? Ano ni? Hapatin ko ni mo? Ha? Garido? Diha. Asa? Diha. Diha? Tarong og lingko diha. Dungan naman ni Dung. Agawon. Nga naman ni. Pabawanan ka mo 50 mil. Asa man Dung? Gidudong na ko ni mong buwang ka. Ha? Hay namang unsaman. Ha? Hay namang unsaman mo. Nauna pa mo ka ng lain. Ang imo pabawan na kuhay naman. Kabuntag tingog sa animal. Larga na ta. Uy, Dung asam ta Dung, uy. Ay, kupidong nga. Ta sa dapit, aron ihawon ka sa imong pagka-traidor. Jennifer? Nipir karon, Paglaro, uy. Jennifer! Ngayon siya traidor, ha? Unsi ako traidor ko? May bawaan mo lang anong nahimo kang traidor. Di na ito na may tabuin taon, uy. Agawang karuhan ni Dung, uy. Sikit-sikit mo yung mga uwan ay akong dughan buwang ka. Nabayot ka na. Nga naman ka. Kaya paray-paray ka pang animal Sa may ka. nalainan ni mo. Hay nang unsaman ni mo. Hay na. Di ito mo naglain. Kung sa may nalainan ni mo, Dung. Dudong ha. Ato ning maklaro. Ha? Inig-abot na to sa dapit nga akong dadaan kanimo, Kukoy. Unsa? Uy, Kinaog. nga naman ni Dung. Unsa may sana ko ninyong tao na gawon, ha? Ha? Unsa man ka? Bayid ka man. Mura kang kiring. Anong na? Unsa may akong saan ni mo, Dung? Ikaw ang traidor. Ha? Ang traidor mo ko? Ikaw ang nikaguba sa among kalihukan. Dito sa Puerto Plaza. Ang Puerto Plaza? Tugan na lang! Tungod kay murag diha ka sa mong panagsabot ni Draco. Ha? Kalabot sa mong kalihukan sa Puerto Plaza. Unsa rasa? Dunay sa kabayot kamuhato didto og butang og unya kuhaon usab kini og laing bayot. Hapon. Pahilo mo na. Wa pa ko mahuman. Apan napulilyaso kini. Tungod kay dunay laing mikuha nini. Ajay! Oh, laway ni mo buwang. Pag-aabi ang naunob. Diyos! Ituloy si- Parason tanon mo! Ha? Aksunan ko mong tamparos buwang ka. Ha? Tamparoson minimo. Parason! Ako idong! Ako idong! Sakitan ka pa, gadudong-dudong ka pa na ko. Idong! Tugas, tinood! Tugan, Kukoy! Ngayon daw maayos si Tiangco. Dili na ko makapaabot pa og laing adlaw. Kinalang kapanilingan ko na si Garrido. Sa iya mga nahimong sa akong pamilya. Kang Inday Fatima. O kanako. Karon dayon. Muhimo na kog mga lakang aron kapanimaslan ko si Garrido siyang kasarbahis. Mulihok na ko. Karon, di gede kamu tugan. Daw, okay ra. Bidag na ibaw pa dahi ko. Nga mo ni mong tuyo, Garrido. Oh. Di ko makikita ni mo, eh. Ha? Abi yung pag tinudanay ka mo hatad ako sa 50,000 pesos,
Isip pa baon? Pero, traidor ka da! Traidor ka! Sige, Kukoy. Hmm. Lakaw na. Hmm. Pauli na lang. Hmm. Gawas na din sa akong compound. Uy! Uy! Hmm? Uy! Balhibos ilong. Libo silong. Paningkamuti nga makagawas ka din nga buhi. Nganon? Nganon, ha? Ha? Patyon ko ni mo? Ha? Oh, huwag ka mabuang garido? Gihatagan ti kag kagawasan. Lakaw na! Lagi, ha? Eh, kung kukuha na din eh. Ato na ko. Basta, Kung kukuha na. balhibos ilong. Oh, balibo sila. Kukuha na balibo sila. Paningkamuti lang yun nga makagawas ka nga buhi. Ha? Ug dili ka mawatas-watas. Dili mawatas-watas sa akong binuhi. Unsa? Binuhi nga nun. Unsa din ang binuhi ni mo, ha? Unsa? Unsa? Ha? Uy! Tigri! Siya ang mukunis-kunis kanimo. Kukoy! Uy, unsa? Tanawa, Dong, Kukoy. Oy, tanawa. Dong. Nagpundo siya. Lagi, lagi. Ay, sig dudong-dudong diha. Hala baya, nitanaw ka nimo. Ay! Uy, ang lapad kay nila nagpanilap ka nagtanaw nimo. Eh, dong, di ka na ka, dong? Kaon Ay, lang. binuang diha, dong. Ay, si Ala, muhinay na siya paduol nimo, Kukoy. Agaw nga rito, bugawa, dong. Bugawa. Bugawa, dong, bugawa, bugawa, dong. Kung dili ka mulikay, Ha? Ah? kunis-kunis ka na. Ay, yan na, hati na ni. Mudagan ko! Mudagan ko! Mudagan ko! Ikinala mo kaligay ko ng tigre. Ligay ko. Lingiyon ako. Uy, nagkukutsin ako. Ay, dulo ko sa may gate. Dulo ko. Magagawas ako. Magagawas ako niya. Uy, isa na dyan. Isa na ng gate. Saan ko wagin eh. Diri napita. Diri. Mesti ketawa eh. Uy. Animal. Ayay. Animal. Dagan, Kukoy. Dagan! Nalingaw kong nagtanaw kang Kukoy Garido. Oh, Jennifer. Naginukdanay na sila o ang akong tigre. Balhibos ilong. Kusog sing mudagan si Kukoy da. Oh, Jennifer. Og tuwa siya. Naglibot-libot din sa compound. Nangitaw og asa siya kalusot. Ang mga gate nga bukas, inigkaduol niya. Sirhan sa itong mga tao. Og makunis-kunis ka karon sa gutom nga tigre, Kukoy. Naglibot-libot ako. Ito ako sa kagito na. Doon ako sa kagit. Magkagawas na ko ini. Magkagawas na ko ini. Si Ransad! Yatime ka ni. Patay ko ini. Asam ko di paingon na. Salamat. Mukat-kat ko na kanang dako punas bayabas. Mukat-kat ko. Anak ko niya. Sapa may nagkaduol siya na. Ay, maginig kakapyot ko sa sanga. Uy, milukso-lukso pa siya. Ay, salamat. Di siya kabut ako. Ops. Langgalang katanawa si Kukoy ay nasa taas sa bayabas ni Kapyot ang kanahan. Nakikita ko. Nahimot kong nagtanaw ka riya. Ug ang tigre, naanay, murag nasuko nagyug maayo, nagsige, naglukso ay. Oh, Jennifer. Og si Kukoy. Tuwa. Balhibos ilong. Nagpatumoy pa yun sa bayabas. O, gyud lang ka. Hala langga! Hala ang tumoy sa bayabas na bawg! Wala! Hinay-hinay nag-us-usang iya. Sayang na himutangan ng kuanggol. Naghinay-hinay na. Pahingo subos. Magkaputan gina siya si Montegre langga. Balhibos ilong. Nagkaduol na siya paingon sa yuta.
bangkog na ni. Nabawag ni tumoy sa bayabas ka akong kikapyutan. Apit ko maabot si Yuta. Yatay na yung kintanga. Huwag ang tingri. Huwag nanganga. Ingo sa nagpaabot ako. Kiyahak na gini. Nanay! Tabang nanay! Tabang nanay! Bay Django, tabangi ko, bay! O langga-langga na kadungog ka. Nagpaninggit na siya. Oh, Jennifer! Ha? Bay Django, tabangi ko, bay! Mamatay na ko ini, bay! Tarawa, Jennifer. Ang akong tigre, kambatunan ni Kukoy. Kung iyang luksuan, iyan ang maabot si Kukoy. Oh, cute lang ka. Distansya na lagduha ka pa. Maabot na siya sa yuta ug hapit na gyud. Gidudong pang tigris animal. Patay kang kulukuya ka. Gidudong oy. Ha, baya ni mo. Nanukad na ang gutom na kung dudong tigre. Mamatay ka, Kukoy. Mamatay ka! Hapit na gyud lang ka. Hapit na lang ka. Magkunis-kunis ka na, Kukoy. Sige. Mamatay ka bangag sa ilong na Kukoy. Ala. Pugnan ko na ang akong tigre. Pinagis tagoy. Hala, milubog ang imong tigre lang ka. Magpadulta. Mura pagkikasabaan nga milubog ay. Amaw man ni si Kukoy. Unsa man, Kukoy? Muangkon ka na ba? Nga ikaw ang nagkuba sa akong plano? Ug labaw sa tanan. Mutugan ka ba? Asa na si Django ug Chire? Agaw ganito. Tug-ana lang, Kukoy. Asa si Cherry ug si Django? Timani, sa usa ko lang kapag taghoy sa kong gutom nga tigre. Makunis-kunis ka na, balhibos ilong. Huwag ko'y katupan dong, uy. Gidudong nasad ko ay. Nagkumbitay ka na. Dili ka lang gihapon mo tugan. Ikaw ba? Anong puntahan gini mo, Django? Ha, agaw? Ikaw ba si Scorpion? Gusto nyo kang mahibaw? Katawa ka. Yes! Ako, Kukoy. Tuno na! Ikaw ang naglugos na nagpatay sa anak ni ng Django o Jerry na si Di Fatima? Yes! Ako, Kukoy. Sumbuti ka! Kung mo na isumbuti ka, isumbuti kang Django o Jerry, isumbuti ka! Balhibos ilong. Usaon man nimo pagsumbong, ha? Nga watas-watasun ka naman sa kong gutom nga tigre. Ah, karaan. Why lami, Kukoy? Sige, patin ko ninyo, eh. Sao taman. Sige, ipakunis-kunis ko si mong tigre. Kay, mukha ako sa kong tigre. Usa! Langka. Balhibos ilong. Ikaw kay ilong. Pues, modistansya kami gamay. Katigalig mapiksan mi sa imong dugo sa higayon nga kunis-kunisun ka na sa akong gutom nga tigre. Buwata! Buwata! Sibog, Jennifer. Sibog! Di gyud ka mahadlok. Sige, mamatay ka, Kukoy. Mamatay ka. Karon, taghuyan ko na nga akong tigre nga gutom. May barog na ang tigre. Oh, Jennifer! Oh, hala! May ambak si Kukoy. Ug naa na si Yuta. Hala, nagkatubang na sila og ang tigre. May aksyon nagnganga ang akong gutom nga tigre. Halag lang ka mo nagkahamag ko naging ang tigre lang ka. Oh, Uy, si Kukoy. hala. Garido, kinga ni Kukoy ang iyang pakpa ug ang iyang mga kamot murag hala kahakpunon sa tigre. Kabatig naong ni Kukoy. Uy. Ha! May barog ang tigre.
ni Kukoy ang tigre! Oh, uy! Garido ang tigre! Midagan ang tigre! Hala, gigukod ni Kukoy ang imo tigre! Nga nidagan, uy, Garido! Ah! Nausa ni! Ah! Mabuwag ako! Oh! God must be crazy! Balhibo si Ilong! Balhibo si Ilong! Nidagan ko! Nidagan! Oh, uy! Hala, kita kaya tumagi Kukoy, Garido! Wala! Mga iyon ng pulutan! Nadagan, Jennifer! Dagan! Garido! Hoy, bogo! Hoy! Ingkoy kag dako, Garido! Garido! Uy! Ganong midagan man tuod ko! Ay, talawan ka! Balian kasi mong tigre! Balhibo si Ilong! Ha! Dakpa ka na sa Kukoy! Dakpa! Dakpa! Animal ka, Kukoy! O sana! Ay, gusto ka ikay ko kunis-kunison? Ha? Gusto ka? Animal! Mura ka bayag tambalos-los mo ang nga kapag ngangani mo. Mab! Agad dong! Ha? Gidudong pa ko ni mo. Nahadlok ni mo nga kung tigre mo ang nga ka! Hadlok mo gani ka! Adi ay! Adi, bitaw no? Abuang niya! Agoy dong! Dudong lang gihapon! Hindi mo kang padapan. Karon, Kukoy! Gusto ka ba? Gadili na makakita sa kalibutan! Ay, nagkadugo na ba ako, ha? Nagkadugo na ko si upagulatan ako, ha? Dili kay maura na! Bitayon, tika! Ay, ay, ko naginutan mo, eh. Ha? Mauwaw tana. Nga naman? Kita ginutong yung kunin mo, dong. Tungod kay nagduda ko. Nga ang nagpaka-Lone Ranger. Mao ka na si Django. Unsa? Gusto kong hipusong ka na si Django. Lakip na kitong sire. Tungod kay Balhibos Ilong. Nahibaw kong nagtinguha sila sa pagpanimaos kang Scorpion. Hinungdan nga naabot ka na sila dining dapita. Dili ba? Karon tawga si Django. O dili ba si Chire? Pangutan ug asa silang napita. Karon dayon! Ni anak ko hadol sa mansyon nilang Garido. Mangita ko paagi makasud ko sa iyang dapit. Ug sa akong mga kamot. Patsun ko si Garido. Ang akong cellphone. Kinsa man yung nawag. Si Kukoy. Hello? Badyan ko. Si Kukoy ni. Ngano na nawag ka, Kukoy? Asa magkakaroon ba dyan ko? Asa kang napita doon? Ha? Ngano na nawag ka aning orasa, Kukoy? Ha? Ngano? Ano lang, kung ayon ka karon para mabuhay sa ko. Unsay buot mong ipasabot, Kukoy? Kay ngano? Ayon lagi ka. Ngano? Naunsa ka? Ay, si pangutan na, uy, asa ka? Tugaan na yun. Asa ka karon? Ang balihon na ng putan. Tugaan lagi. Unsa may nahitabo nimo, ha? May tasa niyo. Asa lagi ka? Di ko magkatugan nimo, Kukoy. Bye. Ganang mo man to iyang pangutana. Huwag nga kung nakasulti siya nga. Kinahanglan mo tugan ko. Kunhain ko. Aron mabuhi pa siya. Balhibos Ilong! Mugos yung ka! Bisig di siya mo tugaan! Kumbinsiya siya! Like, ano ko bitaw ka? Imo gutong loudspeaker.
Nakadungog kasi ang tubag. Matan nga Django. Nasa man? Ha? Sa man? Usiyon sa man. Nasa may gusto mo akong buhaton. Kalit ka laglubad. Abi ko magmasuko ka. Bunog biya ko ha? Bunog na biya kay ko. Bunog na ka. Ha? Dudong kukoy. Ay! Dong. Sige, magkakulatan ako. Buhin ako. Kay, wala man kayo magkuha na ako. Unsa ko masyado ko kunimos buwangan. Kung doon na mo yan aso Django, ako'y labot dong. Dili na yan mahimo nga makagawas ka din, Kukoy. Tungod kay nahibaw na ka sa tanan. Malimod ko. Ay ko binatae. Limod ay ko. Pasimod ni mo. Limod. Pero ikaw yun mo'y nakabulilyaso sa akong transaksyon. Ano dito? Uy! Unta din yung kikasabutan di ay? Dako kayo to. Dako kayo. Ang maong transaksyon, Kukoy. Milyones ka do. Good. Unsa dito butanga, ha? Binata si kag... Bato! Bato, Kukoy! Ha? Mahalin na darang bato? Buwang! O, lagi! Buwang nga lagi. Nabulilyaso. Yaso. Kuha sa line! Tanganuguna! Kung nagpakuha pa ninyo, bayuha ba ni mong ano, no? Suman, akso magagsagpa na buwang ka. Sagpaon ko ni mo. Ko ba, anugun? Sa ito ba? Gawa siya mong pagkaskorpion. Smuggler sa di ka? Mao ka na, Kukoy. Tinood ka na. Biliba, pakpak. Pakpak, animal. Biliba kinaguni mo. Uy, taon. Gawas nga, manulugos ka, kriminal pigog ka, smuggler pigog ka. Oh. Biliba. Patik-patik pa ng tudlo ng buwang nga ka. Bida. Mao ka na, Kukoy. Jesus, bida. Nab. Oh, usaman. Uy, asulan ko ni mo kapirkat. Apirkatan ko ni mo. Bilib ko ni mo. Bilib ko si mo record. Rapist, killer, smuggler. Yan, biliban ako. Ayub, dire. Usaman na. Pusok-pusok na pitan niyo. Uy. Tanghagkan dire. Birahanin mo akong... Hagkan ba? Hagkan ba? Hagkan ni ay. Just biliban ako ni mo. Buang kap. Ay! Agoy do. Dudong lang yapon. Itanan ni mong giaksyon gibuhat na ko. Gabi. Daghan kay kag nahibaw-an ay ko, Kukoy. Daghan na. May tugaan masagka. Ikaw masig tugaan diha. Mao nga patio na lang tika. Kung patyon ko ni mo, mas labing peligro. Uy, ug ganong peligro? Tungod kay kung patyon ko ni mo magkita, Miss Lucifer. Unya? Sumbong ko niya. Ha? Gagi, imo nang gibuhat. Ha? Aniyon ka. Ihaon ka niya. Ganong ihaon man ko? Tungod kay dili siya gusto. Nga doon na siya kakupitinsya. Patyon yung ka. Gusto ka? Patyon yung Lucifer. Dili, oy! Dili, Kukoy! Ay, kung patya. Oh, dili lang! Ana, yun. Ha? Kingkoy Kagarido! Uy! Kingkoy! Uy! Bulabog. Jennifer, baya ni mo, oy! Tuong kong bright Ay, ka! bulabog dahil. Kam! Pero ulog-ulogan man ka! Amaw ka! Unsa? Bulabog, Jennifer. Ha! Maluto malakas lang kay ni Kukoy! Unsa? Ay, sig bulabog dahil. Bida sa nimo, oy. Unda bidam sa kay ka, oy. Patya na ha? Ha? Patya na kay nahibaw na siya sa tanan ni mong sikreto! Patya na si Kukoy! Oy, Jennifer. Sige, bata. Patya ko ninyo. Patya din ko. Kapoy si Pugong, oy. Kapoy sa kupuyo ng kilibutan na. Kapoy ng dagat ang problema. Patya ko, agaw. Patya ko. Siwan! Oy! Di ka mo taon? Patya na ko! Gusto ko nang... Litsi! Imong tudlo niya na si kong agtang buwang nga ka. Patya ko. Abuang! Ayaw kong suguha! Kay dili ko ni mo sulugoon! Patya ko! Patya ko! Uno! Dos! Ayaw lagi kong suguha! Agi! Da. Ay, dum. Dudong na santa! Dato pa. Di ka mo tumas kumando. Dili ba? Dili! Sorry, Jennifer. Di mo patay si Garrido na ko. Bugo ka, Garido! Bugo ka! Jennifer!
Ni anak ko sa kilid sa koral nila Garrido. Mangita ko og asa ko agi ani. Gusto. Muadto ko dito dapit ha. Oh. May tao. Liliun ako. Oh. Ni si pa ingon din eh. Magpasalipod ko. Makita ninyo karon ang akong kapangis. Ni ana siya. Kalitan ako siya og sipit. Ug laslason ako ang iyang liog. Pinaaki ning dana kong jungle knife. Sorry! Nagkatuol na ko ni mo, Garrido. Ang taong naglugos na ako. Nagpatay sa akong anak. Cherry? Cherry! Cherry! Huwag din yung motorsiklo. Sa ito pa, gigamit niya. Kung wabrawag si Kukoy, huwag ko may bahong nga ripiya siya. Saka siya. Tawagan ko siya sa cellphone. Nihunong na lang ang ring. Luwa siya matubag. Asam ka siya. Agresibo siya ng utanan ako. Kung kano sa kumulihok batok kang Garrido. Dili ka nga nag-una-una siya pagsung kang Garrido. Dili na ko pabuton kamutakon. Basin ugtuan na si Cherry sa dapit ng Garrido. Kinang lumulihok ko. Cherry, gibutang mo sa dakong peligro ang imong kinabuhi. Ikaw nga akong sakyan. Ito ka gigamit ang akong motorsiklo. Ya! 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 Aday, sakit sa akong kalawasan. Kukoy! Kukoy! Adong, Ikaw lamang ang akong kahimanan nga mutunga si Django. Huwag magpakita sa kanako. Garrido. Pinagi ka nimo. Mutunga sila si Django o Cherry. Saan man taon dong, oy. Bunog na biyak kay ko dong. Diman bunog na kay ko vidasos ni mo. Proceed ni mo. Oh, saman. Birahan mong bakbas atay na kumuha nga ka. O saman. Katawa ka man. Nahimuot ka? Nahimuot ka? Katawa. Nahimuot. Nahimuot. Katawa lang ko. Okay. Bisag ingon ko ni pobre. Bisag ingon ko ni pobre. Pero ikaw dato. Apan dili malinaw nang imong kagalingon tungkol kay mahadlok kang mamatay tungkol sa daghan sa kadaghan si mong sapi. Kukoy! Labos tanan sa daghan mong daotang binuhatan. Daghang maningili mo. Sama lang ni Django ug Cherry. Ikaw mo ilang gusto nga mailahan nila kinsa Scorpion. Oh, mugi ilang gusto mailahan lagi sa Scorpion. Ikaw di ay nagturjak ni Cherry. Oh,
Balhibos ilong, ha? ganda, Will. Ako, Kukoy! Ako! Mamatay ka. Uy, mura ka na mag-ungo, buhangak ka. Usa, Mamatay. mura magkagkalag. Mamatay ka. Uy, usa, ikaw ray mamatay, buhangak ka. Ikaw ra. Agay! Ni anak ko sa kakita. Ug na, ingon og sa nagduka ang nagpantay. Ug may yawi pang gitangkil sa iyang kilid. Mo tingali ka na ang yawi diya sa kita. Ni anak ko sa iyang kilid. Ni apa? Kuhaon ko, Yawi. Aron makasuda ko sa mansyon ni Garrido. Kaganin na rin nagsige og vibrate ang akong cellphone. Si Django? Hello, Django. Asa karon? Dibiya ka lang gawa managit. Di anak ko sa dapit. Aron kapanilingan ko ang tao nga mo irresponsable sa akong kasakitan. Ursa. Hapit ako makasud sa kumpaw ni Garrido. Ni anak na ako ang yawi sa gate, Django. Okay, bye. Kailangan makasud na ko. Hoy, ito! Mamatay ka! Kini... Querido, may buto. Balhibos ilong! Ay, ala ka! Muna na! Usay mo na nga, ha? Ay! Muna na nga dos panudya! Diin ikaw, Garrido. Laglago ng imong kalag sa imong kadautan. Ah, kalitse! Ilong Kukoy! Wa na. Nagkaduol na ang kukos kamatayon nga mulangkat kanimo. Balhibos ilong! Agay! Ay! Oh, kaya ni mo buwagay ka! Imo kang gidungagan mo sa Garrido, ha? Ilong! Ayaw magtubay kang kukoy lang ka. Susiya kung unsa tong buto. Ah, diharig mo! Oy, asa kay? Asa ka man, ay saglakaw. Gano'n man! Garino, agaw! Tanawa. Ah, Drago! Unsa na, ha? May nakasud nga kaaway. Unsa? Kung unsay gibuhat mo? Natural, di paliho ko na nga ito mga sako. Ah, balhibos ilong! Kinahanglang madakpan kung kinsa ka na nakasud nga kaway! Doon ay nagkitaan nga patay sa ito mga sakop pa. Unsa? Wala, niya na sila. Aron maningil ka ni mo, Garrido, wala ka. Maihap na lang mga gutlos imong kinabuhi dong. Wala ka. Ikaw mo yung patsyong buhangag ka! Nawa! Langka, ako na sa ilaing buto. Balhibos ilong! Draco, lihok na! Dakpan ninyo ang kaway! Ganito. Diya ka. Palihog ka ng balibos ilong ni mo. Kinahanglan nga magandam ko! Magandang yun. Langka mga matay nagataan. Klaro. Ah, kalitse! Klaro, pati. Sila ang mamatay og dili kita, Jennifer! Buhiin lang ko, Garrido. Buhi ko. Buhi ko! Di ka buyan! Musa mo, timusa! Ah, diha ka na! Kanong ko rin nila rin. Kanong ko rin. Hoy, buha! Isirit lang ka. Kanong ko rin nila. Uy, Saman. kinsa ka na nakasud, no? Kinsa ka ha? Basig si Lone Ranger ka na. Unsa? Kanas Lone Ranger. Mupatay ko na. Di na mo ilaw. Malaki man o mababae. Basta mga dautan. Patyon ko na niya. Uy. Ikaw. Ako, lagot ako ninyo, ha. Tawag kay. Gipasakitan ko niyo maayo, Jennifer. Uy. Naglagot ko. Pulutan! Pulutan? Kini, Animal ka, kukoy! Hindi ka naunsak ka! Salamat pulutan, kaya. Animal ka!
Ay! Ah! Agay! Ay! Katawa man ka! Lamia din mo himong pulutan, uy! Unsa? Gusto ko na makita si Garrido. Aso ko ka siya mahimo makita. Hoy! Sa ibabaw sa koral! Kini! Natagak siya. Dito napita. Kinala magkaabot ng amunta ni Garrido. Ang pango sa Scorpion Gang. Ho! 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 Namiligro si Cherry. Nganong nag-una-unaman siya, huwag siya mag-agad na ko. Kinalantunan ko pa kayo, unsaon ako pagsud o paggawas, gikan sa mansyon ni Garrido. Oh. Hello, Cherry? Nagkasuod ako sa kumpanya, Garrido. Nganong huwag ka mag-agad na ko? Bye. Hello? Hello? Tuwa na siya sa sud. Asa ka siyang dapita. Oh, tuwa na siya. Di kalit pagdagan. Hindi! Ha! Ha! Nagkapasalipod. Animal. Nagkapasalipod siya sa takong halig. Karon ka. Karon ka. Apa! Ay! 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 Ipaus ang kanahan. Atago ko. Buang na ko, no? Pagkamatay ko. Mutago ko! Dunay na kong pultahan. Mao na kina ang pultahan sa mansyon ni Garrido. Mukalit ko ugdagan pa ingon dito dapita. Niyan ako dapit sa pultahan sa dakong mansyon. Oh, nihinay ug apli ang dakong pultahan sa mansyon. Welcome, Cherry, my dear. Si Garrido! Nagbabot ko nimo. Mahal kong Cherry. Patsun ko ikaw, Garrido! Gabriel! Welcome, Cherry. Alias Black Flower. Patsun tika! Ah! Sa amin na yung akong gipusil! Di anak ko, Cherry. What? Ah! Sa amin gihapon? Nagataas ang imong gamot, Cherry. Nung ka, Garrido! Ikaw ang pango sa Scorpion Gang. Ikaw ang naghimo ka na kong alaot sa akong anak! Surrender na lang. Aron, magkasulti kita, Clyde. Dili may tapong mo surrender ko nimo! Ikaw ang angay mo surrender! Tungod kay ikaw ang dautan! Sumayan kang dako! Ah! Oh, come on, come on. Malhibo silong. Ayaw pagtinalawan! Ayaw pagtago, Garrido! At tubang ka na ko! Yes! Makigatubang yung kunin. Usa, surrender na lang. Tungod kay niya ka sa akong teritoryo. Dili ko mo surrender nimo! Ug ni ako! Aron ikapanimaos ko ang gidangatan sa akong anak nga si Inday Fatima! Cherry, sa pusubot ka og sarili, usurrender ka kanako. Asagop! Dakpa ka na si Cherry. Sama sa pagdagop ninyo sa maidlas nga kabayo. Dili ka makaikyas, Cherry. Ha? Talawan ka, Garrido! Mag-anduhay kita! Magsangka kita! Yes! Magsangka kita, pero ibabaw sa kama. Patsyonti ka, Garrido! Pakita na ko, Garrido!
Maya, nabitik ka na sa pisik. Sama sa si kabayo. Nakahugot ang pisi! Wala pala ang akong pistola! Ang kipitan na ko! Hindi ka na magkakuhin. Garrido! Welcome! At last, di akin. Ikaw mismo ang mihatod sa imong kaugalingon. Diri ka na ko, Cherry. Garrido! O ayaw na paglugnot, malhibos ilong. Kayang pisi nga imong laang kanimo. Nagkahugot ka na, masakitan ka lang. Buhi ko! Buhi ko! Kay patilawon ko ikaw sa akong pagpanimawas, Garrido! Malhibos ilong nga, Cherry. Ikaw ang pangu sa Scorpion Gang! Yes! Ako, Cherry. Mananap ka! Balhibos ilong! Ug ikaw? Ikaw mao'y nagpatay sa akong anak nga si Inday Fatima? Sorry. Pero, nahinaykan lang nako siya. Garrido! Maya, kabahil na kito sa akong mga kahiubos kanimo, Cherry. Nganong sa akong kambungan, imo pa kong gipakyas. Ug si Django pagyod ang imong gipili. Garrido! Sa tanang anggulo sa akong kinabuhi, karibal ko si Django. Garrido! Sa natad sa lumba sa motorsiklo, iya lang yapon kong gilupig. Iya lang yapon kong gipilde. Ug butan, nga dili ko makadawat, Siri. Nga siya lang ang makapabor pirme. Patsun ko ikaw, Garrido! Ugwa gayon ako mapakya sa kong tinguha kanimo. Tungod kay balhibos ilong naangkon ko ikaw, Siri. Ug ipangandoy ko saba. Nga watas-watason ko ikaw sa akong mga kamot. Inungdan nga ni agyo ka. Mao ba? Patsun ko ikaw! Masin og mianhi gyo ka. Tungod kay baya gimingaw ka sa style na ko sa romansa. Mao ba, Cherry? Oh, palibos ilong. Kiludan mo ako. Gusto ko pulutan. Pulutan! Aw! Ay! Akong ngabil pa! Napahag akong ngabil! Imong gitoto ang putol kong ngabil! Gabusa siya! Palhibo silong! Gabusa! Nahilom ang buto-buto! Tingalig patay na si Garrido. Unsa? Napay nga mahitabo na, Kukoy! May butang adlaw matapos niyong kadautan, Jennifer. Dili na mahitabo, Kukoy! Naglagot ko! Naglagot ko! Pulutan. Ha? Pulutan! Gidugbaan ako ni mo noon. Nakuyawan mang Kukoy. Tuntok ka, baya! Baya! Nganong nakigrumansa kang kukoy? Pulutan man ko, no? May buling ka sa utok, Jennifer! Lami as pulutan, oy. Ay! Lami! Hilong! Lami na, Kukoy! Agay! Dugay ka si Riat pagkadahagda ko! Wala naminaw ka pa sakit mo nga ka! Buhay ka kang niagay! Nagsobra na ka. Sobra ka na, Garrido. Mahimo maganing tiwasan at ika, kukoy! Sultihan di ka, Garrido. Ako'y taong makagaba. Gabaan yung kaanis pa. Oh, sus. O sa sus, ha? Sus ka, sus. Gusto ka panitan, di ka? Gusto ka, sus. Uy!
Yabag ka, naminaw ka pa sakit. Kadugay mo muagay ka. Mag-uban ka mong Cherry. Unsa Cherry? Kauban na nato si Cherry, Kukoy. Dada si Cherry, dere. Ano na Cherry? Uy, tinuod na! Ano Cherry? Uy, di Cherry! Tarawa, Kukoy. Ang asawa ni Django. Uy, Garido! Buhi siya dong! Buhi siya dong! Dudong na siguni mo. Buhi dong! Di na mahimong buhian. Buhi dong! Tungod kay gusto man siyang mupatay ka na ko. Garido! Ayaw na dong! Mayo kay niya na siya. Aron sa ingon, magpakita ka na ko si Django. Ug kamong tulo, iluyong na ko sa kamatayon. Unsa? Mingaw ang palibot. Ug sirado ang tanang putahan sa dakong koral sa mansyon ni Garrido. Ug si Cherry, matot pa niya. Nagasulat siya sa mansyon ni Garrido. Unsa na ka naitabo niya? Tawagan ko siya sa iyang cellphone. Kaya Uy! mag-uba na ka mo. Kamusta ka na, Black Flower? Jennifer, Nagtumot ka ni mo. Uy! Ayaw, uy! Unsa? Kapit ko mahimong inutil tungod ni mo, Black Flower. Uy, patuya mga husto na eh! Salig ka ginapos ni Cherry? Salig ka? Hilang ko, Koy! Ni Apa Cherry. Ayaw lagi! Nigara! Ay, nigara! Nakot kayo ni mo. Yun na. Tunay nagkidlap-kidlap sa iyang bulsa. Cellphone. Hoy, cellphone tuod. Kuwaon ko. Ayaw ka na ginapte! Di na ko. Uy, baya si Django. Siya ang nanawag. Halo, Django. Kinsari, Imong suod nga higala og higpit nga karibal si Garrido. Garrido. Di akaroon si Cherry sa akong mansyon. Dali, dapiton ko ikaw. Maghimo kog salo-salo. Maguban ta. Ikaw og si Cherry. Og diya usab si Kukoy. Malipayon kami diri. Ayaw pang tumay dyan ko! Magpabot ko nimo, Django. Garrido! Ayaw pasakitin ang akong asawa. Wa, Django. Di asya sa maayong kamot. Magpabot ko nimo. Bye. ayaw pagtukan niya, Django! Wala tayo ganyan. Tatusing kita ka na yun. Iop ko na, Cherry. Manayot na. Masinog mo ari siya. Pabuto na ko siya. Way sama ni mo kasalbahis, Garrido. Ayaw nga nagsalbayas ng akong langga. Ay, Jennifer, gana! Kapatuya, ako ko na. Tuya lang gana, sus. Nga naman! Nga na! Ako ko na! Sa nila ka ginapos sa Cherry? Pabuyer ko na! Saan ka mo? Kano, way bintaha ba? Di na ko lisod-lisod ng akong kaagalingan Ako'y ko, wala, Koy. ako'y wala. Kasabot ka? Ako'y Nga wala. na maglisod-lisod Ako'y ko! Ako ko na! Gusto na, Jennifer. Gusto na. Garido ayaw kong santa ka. Kay naglagot ko ani bayhana, Ako'y nagdumot ko ani niya. Ako'y ko na! Igo na. Hadlok mo na ko, ako'y ko na! Sagpaw. Ikaw. Ikay ko ana. Agay! Ikay ko ana. Kadugay lagi mo riyak. Maminaw pa sakit. Hindi mo ko katuong ko sa pao. Igo na ha. Dili ko gusto. Nga, pasakitan mo ang babae nga mao'y akong first love, Jennifer. Unsa? Ay, gidangak. First love ni mo siya, Garido. Yes, Jennifer. Hadi ay. Masabot Ayaw, ha? nga akong kalagot. Ayaw, ha? Siya na imong first love. Ayaw, ha? Ayaw, ha? Ayaw, ha? Tingnan, tika nga gusto na.
ka mo pa to? Ipasagitan ko ni mo, Garido. Tungod kay dili ka mo pa to? Shit! Shit! Anak kong mando mo'y matuman ining kapita. Nagkasabot ka ba, Jennifer? Naglagot ko! Naglagot ko! Naglagot na noon. Naglagot na. Pulutan! Naglagot na. Oh. Pulutan! Ah, buwang! Buwang! Uy! Buwang pa! Agay! Wahiyas agay sa animal. Ganong ikaw may midiwalwal si mong dila, buhanga ka! Amang ka, muhimo! Ayaw ko kumidyahe! Ha? Utlo ka sa Jennifer, Ay, Jennifer, kukuha utlo na ka! ha! Naglagot ko ni mo, Garido! Naglagot ko ni mo! Okay, naglagot ka na ko! Makikkontra ka na ko, mau ba? Ha? Garido! Pabuton ta ang pag-abot ni Django. Ha? Nasiguro ko, yamuan higit siya. Kay niya ang iyang pinangga nga si Chiri. Pabuton ta siya. Dali, Jennifer. Arita magpaabot ni Django sa gawas sa mansyon. Day, Chili. O na day, patay na tayo ni Day. Kukoy, Imuanis by Django, siguro na. Ha, pulutan ta. Mga matay ta. Kaysa tanaw kong Garido, sungayan kinako. ngayon na balik ka diri. Hanggang sa go. Hanggang sa go. Mituo ko niya. Nga, sa di pa ko pauli, taga ko niya kwarta. Silbi pa baon. Hinunda nakikita ko niya. Pero, unsa ba eh? Ngalit ako di eh. Kaya gusto mo sila nga, may bawa ko na hain mo magpuyo si Django. Gusto sila nga, pinagin ako, masikop mo nila. Kukoy, Hanggang ko sa. O ikaw, nga namianhin mo ka, hanggang sa ka? tungod kay gusto kong ipatagamtam ni Garido ang akong pagpanimaos. O, si Bay Django? Mihilom kong biya dito sa among isahan. Oh, Milighot ko, Kukoy. Gibiyaan ko siya. mo ni resulta. Muna na. Sulta na. Muron ko kagway salig ni Bay Django, good? Gusto man mo isultuhon si Bay Django? Kukoy, Huwag kang ipausip pa rin kamot ni Bay Django. Nga katag agustisya inyong gidangatan. Pero para ni mo, murlagwa. Gusto kag dinalian. Gusto kag magdali. Pero unsa resulta? Ha? Niya? Ha? Nasud, tas bilangguan. Ni at... Bida. dili ko mahayan kung unsa may akong samputan, Kukoy. Kung kamatayon ko man ang ako maangkon, gusto ko mahitabo na kana. Aron sa ingon, magkita na kami sa akong anak. Magkita na kami si Inday Fatima. Nga tuan na sa laing kalibutan. Dahil siri. Higayon na tingali. Namusul ko sa mansyon ni Garido. Oh, Di ako simuloyo, Django. Ipataas sa imong kabot. Nagtiyo na kong daan sa kong shotgun tumong ka rin. Kung magpakita kag daw tang lihog, mawasag ang imong utok, Django. Ihog ang imong armas. niya. Ihog ko na. Good. Sa katapusan, nasakpan ko na gyud ang maidlas. Asa si Garido? Ops! Ayagad paghimog daw tang lakang, Django. Draco. Yes. Ako kini, Django. Unsay inyo gibuhat sa akong asawa? Atuwa sa mga maing kamot ni Garido, ang pangu sa Scorpion. Salamat nga nisulti niyo ka. Na si Garido, mo'y pangu sa Scorpion. Aron sengo niya na matagbaw ka sa kasayuran, Django. Ibaw ko nagpangita ginay kamo sa pangu sa Scorpion, West karon. Nahibaw ka. Bayaran ninyong mahal ang gibuhat ninyo sa akong pamilya. Wa na may bayaran. Kay matapos man ang mga tao nga maningil, tapos mo na mo ang inyong kinabuhi.
Mao ba? Niya ka na sa kumakamo. Siyako. Huwaman ako ang imong shotgun, Draco. Sa? Oh, nabuwang ka na. Dili ka magpahuwam? Ay, dili ko ulul. Dili ko buang Tiago. Sundan akong mando. Kaya gusto makikita si Garrido kanimo. Lakaw! Padong ngadto kang Garrido. Lakaw. Uno. Dos. Mulakaw na ko. Paspas. Paspasi ang imong mga anak. Mukalit ko ka pa. Ayaw mo. Yan. Sweet pa na ko siya. Samaan ni. Napabuto ni mo, pero wa matumong ako. Buwi ini. Buwi ini. Ginante kang mahuwam ko, ani. Ay, di ko. Biyan na akong imong shotgun, Draco. Django. Tay. Napiksan ko siya, Draco. Pahuwais kalinaw, Draco. Unsa na? Si Draco, patay na. Unsa? Nakita na mo si Draco. Nga, nawas agag na ang ugango. Balhibos ilong! No! Kili! Oo, sana. Garrido! Kuyog ka na ko! Sana. Kuyog ka na ko! Sana. Unsa naman sad? Masa siya buhato ni mo. Niya, ha? Gardo, pakayugon man ni mo. Ayaw na pangilabot! May masapungutan ako, kaubang ko na lang ako. Ha? Anong kuyog naman sad? Unsay buhaton mo niya, Garrido? Kana kay ikinangutan na. Tubag na ako di. Kana mo akong tubagon. Himuon ko siyang paun kang Django, Jennifer. Nada siya, Jennifer. Ariglado. Nga, sa lagi niyo buhaton kay Jerry. Tanaw lang, Kukoy! Are, sama ni. Asam kun mo dada. Ano saman, amang ka? Hindi mo ka mo tingog, isim kang hehe. Ha? Asam ka, ha? Asa ka? Ay! Okay! Huwag kalitan lang tanin mo. Sarili lang kang ginapos ko, ha? Mo kung giguyod. Mura kong kanding dire. Aray! Ay! Unsay buhaton mo din, Garrido, ha? Tanaw lang, Jennifer. Mga Scorpion Gang! Pamilaw ka mo! Ablihi ang tanang gate dinhi sa akong mansyon. Aron sa ingon, makasud si Django og saksihan niya ang akong pagabuhaton sa iyang asawa nga si Cherry. Ug unsay buhaton nimo kanako, Garrido? Unsa? Pabo, Cherry, kung unsay akong buhaton kanimo. Garrido, gihakit ko ikaw. Hatagi ko gigayon nga makigsangka ko nimo. Balhibos, ilong! Ayaw na lang, Cherry. Dili ko musukol og babay. Gihakit ko ikaw! Bahiran ni mong mahal ang imong gibuhat sa akong anak! Tama na. Wa ginay higayon nga mahitabo. Dili gyud mahitabo nga makabayad ko, Cherry. Garrido, unsay sunod na kong buhaton? Dad-a siya ni atong puste nga putol. Nga tupong lang kang Cherry. O gigaid siya dito. Ari
Ariglado, Garido. Garido! Oh, Hoy! what's man? Usa kayo ba itong Jerry, ha? Usa? Hoy! Huy, ka dyan? Kukoy! Na! Nahibaw ko. Gani ana sa palibot si Django. Patay ka. Patay ka, Kuryana sa Django. Patay ka. Kana kung bugo ako, Kukoy. Pero, bright pa ko niya. Ug mapugos siya sa pagtugyan sa iyang kaugalingon. Isa! Gipangabrihan ang mga gate. Unsay tumong niya na. Ang cellphone. Si Cherry. Hello, Cherry. Sigarito kini. Django? Garido. Yes, ako. Ipabuksan ko na ang tanang gate sa iyong mansyon para pag-welcome kanimo. Asa ang akong asawa? Dali, Django. Aron makasaksi ka sa kulba hinam nga talanaw. Unsa? Makasud ka. Come on! Welcome, Django! Usa lagi pabuhat ni Garido. O siya na. Dahil si Chiri. Gigapos sa usa ka pusti nga tupong niya. O gipatong-patong ang mga prutas yang Unsa iyang buhaton na. Nahuman na, Garido. Good. Very good. Garido, unsay buhaton mo? Usay kay kulba hinam kini Cherry. Ug pagasaksihan kini sa imong bana nga si Django. Gani akiron sa palibot. Nasayod ko nga siya ug siya ang nagpatay kang Draco. Panilingan ka niya, Garido. Ipaabot ko ang iyang pagpaningil, Cherry. Garido, Musibog na ako, Cherry. Og saksihi ang akong pagabuhaton. Misibog si Garido. Milakang mga 30 feet nga distansya. Nagtakin siyang kalibre 45. Tanawan ninyo ang unom ka mga gagmayng mansanas. Nga naa sa uluhan nining bayana. Puntingon ko na kina pinagi sa kong kalibre 45. O kung masipyat, muhagba kini siya nga way kinabuhi. Karon, saksihin ninyo kay puntingon ko na. Oh, uy! Kinsa'y nagpusil sa unom ka mansanas sa uhan sa maong babay! Kinsang! Oh! Nagsakay og kabayo! Ug may marka! Lone Ranger! Posila siya! Posila si Lone Ranger! Tanawa, Garido. Lisuod siya! O nagpalagandagan sa iyang kabayo! Ugo niya! Alam di ba masiliyang imong mga sako? Animal! Ihagaw na, Jennifer! Garido, asa ka? Hoy! Hala, ito ang siya paingon ka, Cherry. Dili ka, Cherry! Ikaw ang himuon na kong tabing! Batok kang Lone Ranger! niabot na ang adlaw sa panudya, Garido. Balhibos ilong! Dire!
Asa ko ni mo, Dad, ah! Ayaw pagreklamo! Garido, asa mo? Ayaw mo biyahe, Garido! Gaya-ya ka lang! Bahala ka sa buhay mo, Jennifer! Naglibot-libot si Lone Ranger! Bye! Yan ako! Luwas ako! Lone Ranger! Oy! Jennifer! Dire! Ari ka na ako! Ikaw sa nang himuon akong taming batog kang Lone Ranger! Unsa? Dire! Alam ni ko din ko, anak. Dili! Asal lamin iya! Ug ayaw din pagpakita og daotang iho ko, koy. Kay nagkunit ko sa akong armas, tumong sa imong Ha? Kasabot ka? Jennifer! Mag-akin ang bagol-bagol ni mo kung magbinuang ka! Jennifer! Naglagot ko! Sige. Naglagot ko! Pulutan. Di na ko mailan hanggaw! Aray! Salbayes ka nga rito! Salbayes! Yang kita si Cherry! Silbing taming niya! Huwag iyala kong ipasagdan! Wala gyud! Wala! Ang kabayo! Ala! Di balik na! Ala, niya na paingon din si Lone Ranger! Lone Ranger, diyanap ko! Aray! Niya na siya paingon din eh! Salamat! Luwas ako, bay! Luwas ako! Bay! Gibiyaan ka lang, Kokoy! Hoy! Ay, ito ko basang diniri! Bay! Kinsa siya, Kokoy! Kinsa si Lone Ranger! Sakay! Sakay na, Cherry! Nanakay kami ni iyang Land Cruiser. Kinahanglan nga makapalayo, tagikan din eh! Dili ka makapalayo, Garido. Dili ka makaligay! Inom, Cherry! Guknutang sa kinani, Garido! Pisag asa! Hiya! Hiya! Ha! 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 Dili ka makalikay, Garido. Cherry! Nagsunod si Lone Ranger. Animal! Ang akong armas! Animal! Ha? Nagpabuto siya! Nahibaw ko, dili ka makatumong na mo! Mahadlo ka! Gamamong si Cherry! Ang ligid! Palihibos ilong! Isaliring ang sakiran! Matuwad ka ng sakiran! Muamba ko! Whoop! Whoops! Animal! Si Lone Ranger! Nihunong siya. Mga 50 metros ang gilayon. Lone Ranger! Nagtiun siya siyang riplit tumong kanako. Lone Ranger! Unsa ba yun ang imong tumong? Ngano bang nangilabot ka sa akong kinabuhi? Nagpaduol siya. Ninglahon ko siya. Wa siya masayod nga doon ako'y armas sa akong loyo. Lone Ranger! Aniya! Ibutang ko nga akong armas! Ayaw kong patya! Distansyan lang siya ug napo kadupa kapin kung tuwang. Nanaw siya sa kabayo. Garido! Kinsa ka nga nagpaka-Lone Ranger! Kuhaon ko ang tabong sa kong gown. Oh! Uy! Django! Ako, Garido. Ang panahon na. Bayad ka sa imong kasalanan nga nahimo
sa akong pamilya. Balhibos ilong! May katawa ka. Nakita mo na nga gibutang ko nga akong armas, Django. Ikaw ang karibal na ko sa tarang higayon. Ayaw ka bala ka. Iitsa ko kining rifle. Nga akong gigunitan. Wa si may bao nga, may 45 nga dias akong liyo. Gibutan ko na ang akong armas, querido. Alaot ka, Django! Tungod kay... Mamatay ka! Kini! Akong kamot nga. Naigo ko ang imong tuong kamot. Naibunot sa mong armas, querido. Django! Ayaw ka bala ka. Inanay ang imong kamatayon. Yaga kong tod! Yaga kong bikas tod! Naibaw kong traidor ka, querido. Sa nang kinutang mo, armas. Nagduda ko. May gitipigan ka. Wajud ko masayop. Kukwa sad ka, mahibaw. Nagipangandaman, tika. Django, imo ang katunga sa akong asyenda. Ayaw lang kong patya. Querido. Jennifer, wa ka ba mamakak? Tininood ba ng imo? Ha? Jennifer? O, Kokoy. Busa magpalayo tayo ni Dapita. Dali na! Pero... Nagkakuha na ko og sapit ni Garrido. Kuyog na ko! Jennifer. Kita na ang mag-uban. Bahala na si Garrido. Yamat ra. May pulutan ko doon, pulutan. Hindi, Ah. tinood ko na. Tinood ko ni. Pero, gusto na ay! Grabe sa kadihada! Igo na! Nangyari. Ang yawi sa kinan. Kuha, dali. Dara. Sige. Namuguna ko sa kinan, ha? Sunodayin, ha? O, lagi. Sige na. Okay. Ang pulutan niya, ha? Lagi. Hinilahon ko siya. Himuon ko siya ng instrumento nga makapalayo ko. Inutil ka na, querido. O sa Cherry, kuhaon ko sa sakinan ng limbod. Mukha man ko ang akong armas. Diara. Django! Milingi siya. Kinip! Kamu ang mamatay o dili ako! Pasulan mo! Ganong gipinan pa ko ni mong kinabuhi, Django! Ang usan ako kasikinan. Uy! Jennifer! Tawangi ko, Jennifer! Garrido! Uy! Kinsang ni Pusil kang Jennifer! Naagtang si Jennifer! Uy! Si Chiri ang ni Pusil! Garrido, Uy! niabot na ang panudya. Kukoy! Balhibos ilong! Sops! Sina Chiri! Nagkadugong naong! Nagsipusil ka, Garrido! Garrido! Chiri! Para sa akong anak, kang Inday Fatima! Niyog! Wanay bala din, Chiri! Wanay bala! Balhibos ilong! Bahalag unsay dangatan. Pero natilawan ko ang imong anak ug ikaw, Jerry.
Bauna ni mong katawa sa impyerno, Garrido. Sa imong paglugong sa kong asawa. Lord Ranger! Oh, checkpoint. Lisensya. Tiara, sir. Oh. Angelito Mondragon. Habal-habal driver, sir. Oh, uy. Hapit na lang ko pagkai. Hoy! Ikaw! Pataka ka lang ng sutusot sa imong motor, ha? Hapit ko mabangga tungod mo! Sorry, sir. Huwag ko magkabantay nimo. Ah! Gusto kang bukan na kasi mong oh? Oh, Isa'y pangalan mo? Ha? Angelito Mondragon, sir. Habal-habal driver. Habal-habal driver ka lang. Inyong babati sa dili madugay dinhi ning istasyon. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Dalit kaninyo sa RMN Drama at Tangi. O dini natapos sa katong sugilanon nga naguluhan, Lone Ranger. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Og inapila ning mosunod sa papel ni Django kon Lone Ranger, John Pujanes, Cherry, Teresa Terol Surya, Garrido, Oche Compucracasa, Jennifer Tato Migyusa, Kukoy Ray Porres, Draco Francis Earl Espares, musical scoring Randy Nacordatayad, audio editor Ariel Mancao, soundman Aldwin Nacorda. Kining tanan hatod kaniyo sa RMN Drama. Pumunta ko listeners ang katapusang sumpay no sa Lone Ranger no, nindot kayo no, action no. Murag biglaan sa tang ending mga listeners no. Pero nice ang ending mga listeners no. Bisag kuan murag na ang tagamay no, pero nindot dramahan no, action kay ba. Nya mo balik og basa mga listeners guys sa comment no. Kuan diri na ta sa mga bagong comment kay murag namalik man din ang uban, nabasa na nako ni sa niagi. Kini lang wa pa. Si Jennifer Pimentel, God bless her. Salamat po nimo Jennifer Pimentel no, naminaw siya sa manok ni Carding mga asoy. God bless po nimo Jennifer Pimentel. Nya si Angelica Birami, nice, salamat. Naminaw siya sa Managlahing Dalan part 4 niya si Doki Sigunto dol wala pa part 7 wala pa lagi ato pa ning trabaho no. Julius Kanda taga Old Airport Tagbilaran taga Asa de kay dol taga Bilaran ra po no. Salamat Julius Kanda sa pagpaminaw no. Nya si Xiong TV Vlogs, boss basin pwede maka-request upload og mga drama, mga action drama boss. Boss Bino, mangita pa ta. Mangita pa tag action drama no. Tiwason sa lang nako ang Chico Malo human ani no. Okay, ron action man to. Action to nga drama. Nya salamat kayo Xiong TV Vlogs no. Nya si Dali, sa may basa ni Dali or Dale. Bisay una to nagbasa na Dali si Sivan, no? Si Sivan. Salamat sir, human na gyud pwede mo request og horror drama ang mga kaliwat ang title sinulat ni Fermin Colliantes Comis. Nakaminaw na ko anong drama ha, pero laktaw-laktaw man. Nako anong drama ha man, pero di ko kasure og makompleto ba ang episode ato kay pansa nasa ubang nga wala ba. Ani pa ko sure og malugaran og edit no.
Si Lini Omega nindot dahil ni na drama na human rudud ko paminaw. Minaw sa katapusang sumpay sa Judas Redentor, no? Si Adjas, heart na yung comment, no? Si Roy Neri, idol good PM, pwede ko mohangyo nimo nga imong ipadayon og upload ang part 11 sa Lone Ranger kay wala man gud mahuman. Salamat idol. Mao na ni ang katapusang sumpay sa Lone Ranger, no? Salamat kayo, no, Roy Neri. Nya si Lingel Habman, mga German man o kakapwa na to, mura. Tinuod ka sir, pero karon panahon tibo kalibutan daghan kayo ingana nga digital kasing-kasing, tabangan ka daw pero nakapalit paita. Ako diri idol daghan nagian ingana. Mao gyud, no? Kutob sa karon panahon na magud i-content magud ang mga pagtabang, no, muna nga ilaha po na mga ka-listeners, no. Si Lingel Habman, hello idol sir, thank you kaayo sir. Way sa pa yung Lingel Habman, salamat po sa imong pagpaminaw. Si Marge Albero, kauwi ni ani, oy pakipot pa unya, maglibog-libog pa hays makalagot. Minaw siya sa ani nga drama. Si Zini Sidine, sabi ni risuda ba sa Sindine, sa may basa ni Sindine Sidani. Dol horror drama nasa naurot na ako horror nimo gikan sa Pikas YouTube account nimo. Salamat, no. Zaindine Sidani. Si Kuya nga ni. Si Rachel Bitanso, salamat Kent. Kung ba hinam kayo ang Chico Malo, mao gyud, no, action. Jean Ruiz, nalingaw ko sa kabuangan ng drama ha. Salamat kayo. Nalingaw sa Jack Inpoy, no, katapusang sumpay. Salamat kay Jean Ruiz, no. O si Lodi Mejias, tulo ka heart. Salamat Lodi Mejias. Nya si Jean Ruiz, basta kinasing-kasing nga pagtabang idol si Lord na kabalo na tanan. God bless og salamat. Salamat kay Jean Ruiz, no. Si Lurk Susu, salamat kay Sir John. Hinaot pa unta nga tagaan ka kanunay og kabaskog sa panglawas sa Ginoo. Salamat kay Lurk Susu, no. O ikaw sad, no. Salamat kayo. Na si Maricel Arawiran, idol asa na ang ubang sumpay sa imong drama, wala na lagi. Muna katapusang sumpay sa Lone Ranger, no. Maricel Arawiran. Nya si Ipancho Chikomalo part 7 boss, hulat ko ato og Lone Ranger. So mo na katapusan sa Lone Ranger, no. Nya ang inyong atangan ang Chikomalo na lang, no, og ang bag-ong haon. Si Ipancho, salamat boss dyan, upload na og bag-ong drama boss. Wala kita makuha ning bag-ong drama ro, no. Kita nahurot na sa mga bag-ong uploader ang mga bag-ong drama, no. Mangita na ko sa mga dandaan mga listeners, no. Salamat kay Ipancho. Nya si Cindy Bautista, salamat sa sumpay idol. Way sa payan Cindy Bautista. Nya si Chirpar, ngano namalhin mo dira dyan, nice pa ya sa bukid. Katong bukid balay to sa kung iyaan og iyo ano. Nya kuan kini ning abang rami ani mga listeners, no. Chirpar, no. Kay gubot atong amo asamo katong amo man banha kay ba. Di ko maka focus adto kay banha kayo dito dapita sa amo. Una nga ngita ko kuan kanang medyo tahimik ba kay para maka focus ko kuan kana mag-edit bitaw nga way banha bitaw mga listeners. Mao ra gina ma-chopper, no. Nya si Maris Reyes, salamat idol, God bless you watching Saudi Arabia. Nya si Kuyens Dinamita, maayo gyud na dol, bahala ginagmay ra ang tabang. Lagi basta kuan na nga ba, kasing-kasing ba. Nya si Arman Lunisa, magpaabot ko sa part 7 dol. Lagi ato ng editon po ho, no, part 7. Pasensya lang kayo na dugay-dugay tanto sa kuan mga di malikayan niya mga kuan, no, problema. Nya si Badiday, okay raman replace tsada man sad. Salamat kay Badiday, no. Nya kanang mutabang ka sa ilom lord suway kabutangan sa kalipay kay kabalo ka na himuot ang Ginoo sa imuha gihimo, no? Inana gud ko mutabang wala ka makabalo kasi para pareha gud talod, dili ko gusto na ay makabalo nga nitabang ko, gusto ko hilom mura kay kung mutabang ka nga way makabalo legit kaayo ang blessing sa Ginoo kay experience gud na nako lord. Salamat kay Badiday, no. Mao gyud sakto gyud. Na si Aisal Kusaybi, salamat admin dyan sa sumpay. Ayaw na lang tagda ang mga comment admin kay mas stress yung kagsamot. Sagdi lang kay human sa kagool, may kalipay man. Salamat Aisa Alkusaybi, no. Badiday, niniwang jud kaludi, laban lang gud ta permi. Ihe na jud salamat kay sa sumpay ludi. Salamat po Badiday sa imong kanunay pagpaminaw o
sugod na ngit-ngit mga ka-listeners, no? Hapit na alas 6. 5:49 na, hapit na alas 6 yun. Jerome Canha, exciting, nice drama, Dol. Salamat kay Jerome Canha, no, sa pagpaminaw. Si Chirpar, hi Jan, kumusta na? Okay, gyapon Chirpar, no? Salamat kayo, no, sa imong makanunayong pagpaminaw sa mga drama, no? Sa kanunayong pagsuporta pinagi sa pagpaminaw sa mga drama. Salamat kayo Chirpar, no? Si Arman Lunisa, salamat idol na ng part 6 sa Chikumalo, no? Salamat po sa imong pagpaminaw. Lionel Galia, mao jud Dol, na jud dili kahuwat. Shout out Dol, sunod upload. Shout out nimo Lionel Galia. Salamat sa imong pagpaabot, no, sa mga drama. Si Mihias Lodi, tulo ka heart. Workers Vlog, thanks idol sa sumpay sa Chikumalo. God bless idol. Salamat kay Workers Vlog, no? Sa Pantas Vlog man din sa una, no? Salamat sa imong pagpaminaw kanunay. Lini Omega, yes, 2 hours, no? Mao gyud na tong ipatasaan para di tantong kuno kay para lingaw jud mo ba samtang trabaho. O di lang na kung mapalabian og taas gyud mga ka-listeners kay dugay i-mix, no? Og patungtungon na tong mga 3 hours dugay kay i-mix niya. Kas kayo og memory card, no? Kung patason og mayo, pwede ra magpatason pero hanap ang video. Kay i-adjust man gyud para ma-save ang memory ba, no? Nga ako na lang gi pinakataas 2 hours para dili kayo makuan malo storage ang cellphone ba kay mao man puy makahang mapang og kalit. Gilimitahan lang nako mga kanus 2 hours kape nga na di lang pagtog 3 hours na okay. Kuan lagi mamaot di ko ganahan pug hanap ako ma-upload. Pero pud ano pud kuan ba kanang hapsay pud tanahon kitahay ba kita. Mga ka-listeners, no, para maklaro po ninyo ba ang mga thumbnail bitaw yan na. Anya, salamat kayo Lini Omega. Anya si Kim Briggs Michael Puging Rider 150. Pa-shoutout idol dyan. No? Shoutout nimo Kim Briggs Michael Puging Rider 150. No? Salamat sa imong pagpaminaw. Si Ipancho, murag nabasa naman din ako siguro ni. Anya, Ipancho kato imo payag. Boss kinsay nagpuyo dito. Ako gyapon ba magpalit. Muli ako dito mga ka-listeners kay manglaw ko sa mga ero. Maro to akong balikon sa kuang payag, no. Maglaw ko sa mga ero na ko dito nya sa mga earring sad, no. Kay luoy man sad og biyaan na sa hingpit ba mga pasmo to. Ana mo balik gyapon ko dito sa payag kay manglaw ra ko sa kuan mga ero earring. Unya si Ipancho gyapon lamat boss dyan sa imong pag-upload. Salamat po Ipancho, no? Nya si Risa Jean Nalitan, thank you sa pag-upload Dol. Gawat jud ko ani. Salamat kay Risa Jean Nalitan. Nya si Rizal Yang, thanks Dol. Salamat po Rizal Yang, no? Nya si Raymart Lusada, salamat sa part 6 Dol. Pa-shout out Dol. Salamat po nimo, no, Raymart. Shout out nimo, no, Raymart Lusada. Salamat sa pagpaminaw. Zera Gaming, ambot po ning aning Cecilia, gusto per may masakitan kaluoy ni Jod. Mas kiligon pa ko nila Jod kisa kaandro kay mas stress ko maminaw. Naminaw siya sa drama nga Cecilia. Si Jiker Puntalan, good morning idol, wala ka kopya sa Quran og Biblia drama. Salamat idol. Kanang Quran og Biblia mauna ang i-upload sa kuan sa mga dramang binisaya, no, nga giutro lang ang title. Gititulan og Mary og Yusuf, no. Maura na ang istorya sinulat ni Fermin Culientes Gomez nga gi-revise mo siya sa gikuan sa laing stasyon ba. Gimuan niya balik og drama. Lahi na pud ang mga artista, no, sa laing mga istasyon, no. Pero maura ang istorya na si Fermin Culientes Gomez ang nagsulat anong drama ha, no. Sa DOHP gititulan og Quran og Biblia, pero sa laing stasyon gititulan siya og Mary og Yusuf, no. Jiker Puntalan. Si Rene G. Bandino, salamat sa pag-shoutout Lods. Sa payan Rene G. Bandino, shoutout nimo, no? Si
Ani Mary Arlene Corbera, salamat idol imuha na jud gi-upload balik ang drama. Dugay lagi ka maka-upload sa imong mga drama idol. Ako ning giatangan habang nagtrabaho ko diri sa Saudi. Salamat sa pagbasa idol. Salamat po nimo Mary Arlene Corbera no diha sa kuano sa Saudi. Salamat sa imong pagpaminaw no pagpaabot. Kuyens Dinamita, salamat dol amping always and God bless. Salamat po nimo Kuyens Dinamita no sa imong makanunayong pagpaminaw nya si Mayla Tuyak, salamat idol sa pag-upload sa paya no nya si Badiday. Sige ra Rods, kasabot man ko permira man ko gahulat. Hello Rods, kumusta na? Maayo kay nakabalhin naka. Permi ko maminaw nimo pero dili na ko maka-comment kay busy kaayo. Hapit na ang Ramadan o hapit na ko mouli. Mawala good ko oras sa CGCP. Okay ra na Badiday no kay busy man pud mo kay trabaho mo. Nya medyo git-git mga listeners. Insugod nang git-git akong background no pasiga sa suga. Ini arang-arang ni. Nya si Siyang Brelis Pinas. Next agad idol ha nagpaminaw ka ko permi diri sa Saudi Arabia. Salamat no. Siyang nasumpay magunitan mo na maglisod kog butag space ba no? Siyang Abrelis Pinas. Salamat daw sa pagpaminaw di sa Saudi Arabia. Nya si Junil Saluta. Salamat po sa paya no. Nya si Jen Ruiz, happy na po akong heart aning drama kay Kulba Hinam. Salamat Jen Ruiz no. Si Richie Sumili, salamat Lord sa paya no. Richie Sumili nya git-git man. Balihon na to ni mga listeners no para mulandag-landag ta. Ako muna mag-kuhan Japon. Ang lipita ko no. Naglandag tagamay ba? Si Lingil Habman, sagdi na suko ni Modol kay may gani na hulaton kay sa wala no. Idol taas ni mong buhok ko sabi. Naglibog ko ni kay mura mag taas sa tagbuk lagi no. Hello idol sir, thank you kayo. Ulat jud ko ani sir. Salamat no. Lingil Habman. Jerome Kana suspense. Yung comment. Si Jocelyn Patalinghog, dagang salamat sa sumpay sir. Sa payan Jocelyn Patalinghog no. Si Queens Dinamita, salamat idol. Okay kayo na ang tambag makakuha ta sa pagtulunan idol. Salamat Queens Dinamita. Leopoldo Pagapular, salamat sa pag-upload dol sa payan no. Og si Risami Ubusa. Salamat kayo sa pag-upload sir, bisan pa man sa imong kabisi nakalugar na jud yung edit. Nagulat jud ko ani nga episode, more power sir. Salamat kaayo no. Si Risami Ubusa. Si Pitiri 23, salamat dul sa payano niya. Si Gwen Virana na nagyud hihi. Thanks idol sa payan Gwen Virana no. Si Ri Abintahado, salamat bay sa payano. Ri Abintahado niya. Si Maricel Implio, thank you sir sa payan Maricel no. Niya si Rinaldo Restificar, salamat do sa pag-upload sa Chico Malo episode 6 sa payan Rinaldo Restificar no. Niya si Ukanada Gilbert. Salamat idol, medyo dugay jud ko gahulat sa sumpay ani nga drama. Mao gyud. Sinsa no, nadugay-dugay kita sa kuan. Aning inyong giatyan nga drama no, si Kumalo ug Lone Ranger. Nya karon kinatapos naman ang kining Lone Ranger, ang si Kumalo na lang ato ang akong trabaho uno katong kuano ang bagong haon. Unya nahuman naman na basa mga listeners no, medyo taas gyud ang kuano. Natigom gyud ang comment no, kana na ko basa atong mga comment sa niaging mga tuig na kay taas og subayonon mga listeners no, kung ako pang balikon tong mga niaging tuig nga mga comment no, pasensya kay no, kay wa jud na wala gyud ako mabasa tong mga comment ba pag December ba. So salamat kay mga listeners no sa inyong pagpadayon o pagpaminaw sa mga drama.
Padayon mong naghulat ba bisan pag madugay tag-upload no. Salamat kay mga ka-listeners so itong sa sunod higayon mga ka-listeners no kay magkuha na pud ko magsugod na po ko kanang edit magkuhan sa bagong haon da nya ngita na po kong drama nga iandam na po para sa sunod mga ka-listeners maka-upload ta og laing drama no. Mo to mga ka-listeners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners, God bless us all.